mga nang, this is Mijay and welcome back to my YouTube channel. Ayan, para sa lahat ng bago pa lang dito sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated mo sa tanang videos nga akong i-upload. So karon, this is a pure Bisaya na instructions kung unsa nimo pag-apply sa Google AdSense, unsaon pag nga ma-approve ka sa Google AdSense, ug unsaon para makakuha ka Google AdSense, unsaon nga makwartahan nimo or makakwarta ka sa imuhang video sa YouTube. So mao na siya atong itakol karon. Nagkuhan jud kong notes diri sa akong atubangan just for you mga nang. First, paano ka mag-apply sa Google AdSense? So mag-apply pa ka pinakauna. Of course, magbuhat kag YouTube channel nimo. Magbuhat kag YouTube channel dito ka sa asa badapit sa Google Chrome or kuan niya. Kinahanglan kung magbuhat kag YouTube channel, kinahanglan ba na email nimo kay para kuan. Mura kita tanan natay mga YouTube account. Kanay imong YouTube account, pwede na siya mahimong channel. Magkuan na ka dito basta na tan-aw na nimo sa settings sa kuan na dito create channel. O mo na to, na kay channel tapos na kay mga videos. So, ang imong buhaton is adto ka sa Google Chrome kung phone imong gamit. This is for the phone ha. Adto ka sa Google Chrome. Dayon, search kag YouTube dito. Search kag YouTube tapos pag naa ka sa YouTube, mag-request kag desktop. So, dapat naka-desktop ka. Desktop mode, something like that. So, mag-request ka ng desktop mode niya. Para makita nimo ang kuan din sa top sa kuan kung atubang ka sa cellphone, kung atubang ka sa cellphone, na siya sa right side, na siya sa right side. Sa right side sa screen ay nakabutang dito sa logo sa imuhang kuan. Imo na i-click na imuhang logo sa imuhang YouTube. Click nimo ang logo tapos mugawas na dito na ay Creator Studio nakabutang or Creator Studio ang nakabutang dito. Tapos imo na i-click. So mato ka dito, i-add ka nila ana nga tab sa Creator Studio. Then dire sa kilid, sa left side na po, nakabutang dito ang murag dashboard, channel, sa dira. Dito ani mo i-click, makita nimo dito, imo i-click tong channel. So i-click nimo ang channel, dayon pag human mo click sa channel, mugawas na din dito ang daghay kuan ay nakabutang monetization, ay nakabutang kuan. So ang makabutang ana, makita nimo sa na may nakabutang monetization, ang imo makita dito is ineligible pa ka. So naay mo butang dito nga ineligible ka dito. Basta kung unsay naa dito, imo ra i-fill up nimo dito ang country, syempre Philippines. O kung asa ka dapit karon. So Philippines, imo i-click dito Basta kanang tanan nga i-require dito Pag mabutang na nimo ng Philippines nimo, tapos ang mabutang po nimo ang unsay niche nimo. Niche pasabot kanang murag field sa imuhang YouTube or song cover ba ka or mga makeup tutorial ba ng imuha or bisag unsa imo na ibutang dito Yung pagkahuman anag fill up, naka-click dito sa monetization aron mo-open na po to siyang another nga folder. Sorry kung di na ako mapakita, basta kay makabalo naman ko nga masunod ninyo ang katong mga instructions nga dito. Basta i-follow lang itong mga instructions dito. Pag-click nimo sa monetization na po, na po ito yung 4 ka steps dito i-fill up lang dyan na nimo tanan. Mo-follow lang ka sa ilahang mga kuan. So kitang tanan di man ta kuan nga dili makasabot og English, di ba? So makasabot ta ana. So mo na siya ang paghimo og YouTube. Pagka human nimo tanan fill up, i-click na pud nimo tong nakabutang dito ang notify me when I'm eligible. So i-email ka syempre kay ang imong YouTube account connected man sa imong email. So i-email ka sa YouTube creator nga you are now eligible. I-email sa ako sa YouTube nga kuan, pwede na ko mag-apply for monetization. So mo to siya. Mo na siya ang pagkuan. So sa email lagi nila ipadala ang tanan nga mga information nga kinahanglan sa imuhang YouTube channel. So next is kung saon ako nga ma-approve sa Google AdSense. Syempre dili man ka ma-approve kung nana kay YouTube channel di man ka ma-approve kung wala kay buhaton sa imong YouTube channel. Syempre mag-upload kag videos, unsa mag-upload jud ka per mig videos. Bahala gamay ra na imong upload guys.
ay bahala gamay ra ng views guys. 23 views ra na or pila na ka views dira, basta kay constant ka nga ga-upload yung ka per upload. Tapos mo to siya para ma-approve ka sa Google AdSense. Kinahanglan sa Google AdSense is naa kay 1,000 nga subscriber nya 4,000 watch hours. So 1,000 subscriber and 4,000 watch hour. Sa una guys, dali ra kaayo ang sa YouTube kay naara kay 10,000 views yata. Murag 10,000 views, approve na ka. You can apply for monetization na. Pero karon giutro na po sa YouTube bag-o lang 2018 man yata na giutro nga kaning kinahanglan kag 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. So guys, ang kuan ako sa inyo ha, ang advice na ko sa inyo ha, ikay mo magsulod-sulod yan anang hug to hug, something like that. Di kay mo magkuan ana kay naiuban nga subscribe to subscribe, something inana. O dili kay mo kay naiuban nga mag-subscribe sila sa imo, subscribe pud nimo sila. Naiuban nga mo unsubscribe ra po. Tingala ka nga ang imuhang subscriber bis daghan na to ni baba na pod ana. So ang inyo lang jud ana guys kay kuan constant upload lang yun. Constant upload para sa ako karon nga naktawan na nako isa ka adlaw mag-upload na pud ko. Sa kaadlaw kay syempre bag-o pa man ta sikat na ta siguro mga once a week ana lang siguro kay pag mag-upload ka otro na man gihapoy mutan-aw. So pasensya guys kay igang kay diri sa balay. Super igang kaayo. Tapos mo to siya ma-approve ka sa Google AdSense kung na kay 1,000 subscriber and 4,000 watch hours. So kanang 4,000 watch hours guys, kuha na siya kaning for example ang imuhang video, sa video na siya magbase. For example, imong video is 24 hours. 24 ka oras ang imuhang video. So that basta ka na siya 24 hours na siya. So na kay 24 hours another na pud kung tan-aw na siya sa imuhang kanang 24 hours makount na siya sa YouTube kung tan-awon jud sa viewers ang 24 minutes ay 24 hours nga video nimo, di ba? Diba like 1 hour lang, so 1 hour count to siya sa 4,000 watch hours. Oh, watch hours ha, ang watch hours niya bisan pag kada imong video unsa kataas kung ang gitan-aw sa imong viewers is 1 minute lang. So 1 minute lang ang ma-count to sa imong 4,000 watch hours. Hindi siya nagadepende sa views. No? So kana kung pila ang retention ba, kung nabay uban nga mag-view sa imong video ana pag abot og kanang murag naiuban laayon, naiuban nga konsumhawa na mangita na pug lain video. So kadto nga time nga nihawa siya, mao to yung counted. So dili siya ma-count ang whole time sa video. Okay? So mao na siya. Tapos ang 1,000 subscriber, kabalo naman taan na 1,000 subscribers. So inato pag-count sa 4,000 watch hour. Tapos next is paano makakuha ng Google AdSense. Akong ikuan ha story akong ihanay. So May 2019 nagbuhat ko sa akong YouTube channel. So nako YouTube channel tapos October na nako siya gi-uploadan og video, mga kanta ana. Nag-upload ko ana mga October na. Tapos niabot ang November moto nga naa si okay kayo. Tapos mo to siya nga katong nidaghan akong views ni kuan siya anana. So pagka November 20, 2019 lang gihapon, nag-email na sa ako ang YouTube. So nga you can now apply for monetization. November 20 na siya tapos murag wala na ako na apply or napasagdan lang nako wala ko nakalimot ko. Wala na ako natanaw sa email. Kaya di ko inana ka murag updated sa email kaayo. Tapos pagka November 21 na pud nag-PM na pud sila nga kuan daw nag-PM nag-email na pud sila nga you can apply for monetization, you have reached the 1,000 subscribers and 4,000 watch hour. Na reach na to nako. Dayon kaning so November 21 nag-apply ko sa monetization. Dayon pagka November 21 apply.
As murag gikuan lang baka na murag ikuan pa maguna nila tanawon pa nila imong videos kung kuan ba ana-ana basta dagan sila napay process. Tapos sa ako blessed kay ko kay pagka November 22 nag-message na dayon nag-email na dayon ang YouTube nga I am approved. Congratulations, your channel is approved. Approved dayon pagka November 22 dayon. Approve na siya. So, pagka November 23, nagsugod na ako ang video nga na siya ads. So, na siya ads. So, to approve na ko. So, next is, paano nimo makuha ang imong Google AdSense pin? So, nasa akong vlog dati nga nakuha na nako akong Google AdSense pin and here it is. So, mo ni siya. So, as usual, di na ko ipa-view ang kuan, ang pin. So, mo ni siya ang Google AdSense pin ako nga nakuha. So paano ka makakuha ani? So ang si YouTube or si Google AdSense kinahanglan siya og threshold. So dapat ang imuhang video maabot siya og $10. $10 siya. $10 ang makita niya, adisern niya ni ipadala. Padala nila. So ang grabe ko ka blessed pud ato kay 22 pagka 23 nagsugod na akong mga ads. Pagka 27, na-reach na nako ang $10 nga threshold sa kuan sa YouTube. So, naabot na dayon ako. So, 23. So, ang kuan ani is maabot siya 1 month man. 1 month siya maabot. Depende pod noon sa postal kuan nato diri status sa asa nga country or sa lugar. So, December 27 ko nakakuha sa threshold na ako nga $10. Pagka dapat, November 27 ko nakakuha sa ako ang threshold nga $10. So, dapat sa December 27, naana ako ang Google AdSense pin. So, kuan man na siya, di ba? Christmas break na siya. So, walay mga, siyempre, walay office or naaba. Pero ako nakadtuan na kay siyempre, masig wala pa pod. Kay gabi ka 1 month, gabi ka fresh. Until 3 months man imong paaboton. Kung dili kayo maabot, mag-request na po kag another pin sa Google AdSense. So, 1 month. So, pagka January na ko kuan after sa New Year na. Mga January 6 ni adto ko sa post office. Post office ni nako sa gikuha kay sa post office man ni padala gyud. So, sa pag-ato na ko sa post office sa January 6, wala pa siya. So giingnan ko dito nga, sir, wala pa may Gonzales J diri nga kuan nga Google AdSense pin. Ibili na lang imuhang number para textan ka namo kung maabot naman galing ang imuhang Google AdSense pin. So mo to nga ko nga wala man jud gihapon tas January 6 nagpaabot ko hantod nga naabot og February, wala pa gihapon. Wag gihapon ni abot na last week sa January, wag gihapon nag-text ang kuan. Ang adlaw nga ni abot to akong giingon sa ako ang last nga vlog is February 7. Mo na siya ang adlaw nga ni abot February 7. Niabot na siya diri sa San Francisco ang kining Google AdSense pin. So kato pag-adto nako sa January 6, wala pa gyud siya kay ang kining Google AdSense nako niabot siya sa Manila is January 25 na diri. January 25 siya naabot sa Manila, tapos naabot siya sa region baka ni February 6 sa region baka ni nga postal office or sa province ba ni. Basta kanya abot siya diri sa San Francisco is February 7 ang gyud siya niabot. So mo to February 7 morning mga 10 AM nag-text ako ang taga post office nga, sir, naana imuhang gipaabot nga ana gyud. Wow, kung gabi pwede na ako makuha na karon na kung gikuha gyud ay nako dito kung sa dihang wala kay kwarta lami kay magpa snack sa taga post office no. Pero walay kwarta, so mo lagi na nagsugod pa man ta. So makuha ni mo siya, guys. Mo ni siya makuha na nimo. So mo to siya ang story sa ako ang pagkuha sa Google AdSense pin. So paano nimo ni makuha mo to nga kinahanglan ka
og $10 nga threshold. Apply na ka sa Google AdSense, nakakinahanglan nga mag sa pa imo i-click dito basta maabot ang imong video og 10 imong channel og $10 nga threshold, sila na mismo ang magpadala, sila na ditso, wala na kay lain buhaton nga magpadala nga uy padalhin ako ana something, sila na mismo ang magpadala sa imuha sa Google Pin. So mao na siya guys. So paano nimo makakwartahan ang imuhang video? Ito na i-share. So paano nimo makakwartahan? Of course sige mag-upload og video. So kana siya makwartahan na nimo kay kung mag-Google AdSense ka, naana na mga ads. Sila na magbuot unsa nga mga ads ang ibutang. Pero ikaw ang magbutang kung skippable ads ba na dito ikuan pud nimo imong ikuan ang setting ana, skippable ads, bumper ads ba siya, or at the end sa video ba or sa first sa video. Kung sa ako guys kay tanan, ako yun ang gipang-click tanan bumper ads, skippable ads, tanang first nga ads sa pinakauna o sa last nga ads. Ako yun na siyang gipang-click tanan kada mag-upload ko. Ako yun akong ginasure yun ako nagtuplok tanan. So mora to siya guys. I hope nga dili mo mawad ano pag-asa sa inyong mga YouTube channel. Bahala gamay pa na nga kuan. Sayang pud kaayo no. Sama sa akong giingon tung mag-vlogger na ako nga video. Mag-vlogger is I have 57 subscriber. So akong gi-promise ito nga na ko 57 nga subscriber. So dapat magbuhat ko og content, dapat magbuhat ko og mga video kay kanang nag-subscribe sa imuha, i-subscribe na sila kanang 57 ka buok. Gaan na to nag-justice ang ilang pag-subscribe, di ba? Bahalag dili kay na sila mag-view per me. Ana ako actually sa ako ginagmay pa 1 below 100 or 100 ka pin. Ana naman ako ang mga views pod. Pero dapat lang dili ta mawad anong pag-asa kay sa tinud anay lang guys, magatubang lang tag camera, binuang nato dira mga chika lang. Chika nimo sa imong mga friends kamo, magchika-chika lang mo nya i-video ninyo nya ibutang rin sa YouTube. Actually guys, dili ra nimo damhon nga makakwarta na kaana, di ba? So mo lang siya, padayon lang sa mga YouTuber nga nag-follow sa ako Padayon lang yun mo sa inyong hangkuan kay wala may kaayo effort, di ba? Magkuan lang. Nani lang. Set up lang kag kuan ka sa inyong balay kung pwede sa inyong balay. Yok mag-travel ka, i-video ni imong travel. Pwede na ibutang sa kuan, sa YouTube, imong i-upload sa YouTube. Sinana na siya ka simple. Kunya, dili nimo damhon nga naigaabot sa imuha nga kwarta. Kunya, ang kanindot lang nga naata sa Philippines guys kay dollar ang sweldo. So dollar ang sweldo. So ang $1 dito sa kuan di ba is 50 diri sa ato o 50 or basta nana. So I hope nga naka-learn mo ani nga video karon. Medyo naglibog mo, hinayon na lang po ninyo og kuan kay medyo libog jud po ko magistorya, di ba? Usay ka na murag mubalik ang idea mo kuan na pud ana. Basta I hope nga nakatabang ni sa inyo karon tanan sa mga Bisaya. Gibisaya jud din ako, guys, para clear kaayo ang pagka-explain. Di ako mag-buckle for kanang para sa Tagalog, di ba? So kato siya tanan, guys. Basta ang inyong kuan, guys, is post office na makuha na sa post office kung makuha na mo, kung ma-approve naman galing mo. And sa Gmail ninyo diha puntahan ang mga message gikan sa YouTube ana. So basta kung makakuha na mo guys, daghan na yung mga achievements, daghan na yung mag-text na apil na ng YouTube Patreon. So, the Patreon team mag-chat na siya sa imuha nga for example ang imong video i-block. For example na i-video ka na nga video nga imong gi-upload or nagkuha kag clip ana nga video tapos na siya tag-iya, siyempre na kuan copyright claim o copyright strike. So sunod nga mga vlog ato nang i-discuss. So mo na siya kanang usay ko sa Patreon i-block tod ka sa YouTube, i-block imong video pero pwede nimo na ma-upload sa Patreon. Nya sa Patreon guys, kung ang imong viewers mo tan-aw per viewer is $1. O so kung nakay $20, diba kung nag-20 ka mag-view dito. Kaya na ang sa Patreon guys na siya bayad, $1 ang bayad dito So diba?
Inana na siya ka-simple. Makakwarta na dayon ta sa ato ang YouTube. So yan lahat guys. I hope nga naka-learn mo sa ako ang gipang istorya diri, gipang ngaab diri, gipang yaw diri. Unsa na lang. So I hope nga naka-learn mo atong tanan guys. And I hope nga sa mga wa pa naka-subscribe, please subscribe and like na lang po. So ayan, para sa mga isa shoutout ko ngayon. So wait lang, mag-fix lang ako kasi sobrang init dito. So mag-shoutout ako ngayon para sa inyo guys, sa lahat ng gusto mo pa-shoutout. So ayan mga nang, nandito na po tayo sa ating shoutout portion. Ayan, as I promised na magkakaroon tayo ng shoutout sa ating YouTube channel. So ayan, first shoutout natin ay from Dipolog City. Ayan, to JC Ugok. So ayan, shoutout to you. And then next is Miggy Ranoko or Miguel Ranoko. Ayan, shoutout to you. And then next is Marvin from Gamot, Surigao del Sur, Gisnar from Gamot, Surigao del Sur, and Jason from Gamot, Surigao del Sur. Si Magalang Pilyo from UAE. Ayan. So yun lahat ang ating shoutout ngayon. Para sa lahat ng gusto magpa-shoutout pa dyan, just comment down below at isalin nyo na rin yung lugar nyo para ma-shoutout ko din yung lugar kung saan kayo nanggaling. So yan, once again, this is me, Jay. Para sa hindi pa nag-subscribe, please subscribe na and hit the notification bell para updated po mo sa mga video nga ako pang ipang-upload. So thank you for watching guys. Watch my other videos. Thank you.